Papason ko sila o papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tao. Kung wala pa kumalok sa pangandat sa inang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway, magpasigarbo nga masay puno. Ako mauwang magpahantang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang among kauganihong kamot mao'y makapadaog, walay labot ang Ginoo niini. Kayang mga tao sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salabutan. Ako mauwang magpahantang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog sa usa ka tawo ug usa ka libo, ug pagpadagan sa duha ka tawo nga 10,000. Gawas nga kini tungod kay ang ilang bato, nagbaligya kaniya ug ang hinutugyan kanila. Kung mauwang magpahantang sa kamatayon, ug ang muhatag sa kinabuhi. Hadun ang adlaw sa ilang kalaglagan, ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat og katarong, ngadto sa iyang katawan